The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might. Put on the whole armor of God, that you may be able to stand against the wiles of the devil. For we do not wrestle against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this age, against spiritual hosts of wickedness in the heavenly places. Therefore take up the whole armor of God, that you may be able to withstand in the evil day, and having done all, to stand. Stand therefore, having girded your waist with truth, having put on the breastplate of righteousness, and having shod your feet with the preparation of the gospel of peace, above all, taking the shield of faith, with which you will be able to quench all the fiery darts of the wicked one, and take the helmet of salvation, and the sword of the Spirit, which is the word of God, praying always with all prayer and supplication in the Spirit, being watchful to this end, with all perseverance and supplication for all the saints. Ephesians 6:10-18. A horse is a vain hope for safety, neither shall it deliver any by its great strength. Behold, the eye of the Lord is on those who fear him, on those who hope in his mercy, to deliver their soul from death, and to keep them alive in famine. Our soul waits for the Lord. He is our help and our shield. For our heart shall rejoice in him, because we have trusted in his holy name. Let your mercy, O Lord, be upon us, just as we hope in you. Psalm 33:17-22. Before we start our Bible study today, samas na andan, gikinahanglan nga ito pagsusi sa atong tagsa kakaugalingon kung nababay mga sala na naa sa atong kalag, kay kini mahimo lamang babag sa atong paghimuon nga pagtuon sa pulong sa Dios. So, gimanuan kita sa Dios diyan sa 1 John 1:9, which is called the recovery technique. Ang 1 John 1:9 nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ugalang kanimo higalang nga wala pa ikalwasan, giawhag ka, gidapit ka, giagda ka sa pulong sa Diyos sa paggamit niya ng imong free will, and make the most important decision in your entire life, the decision to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilom, magandam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Ama na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo. Ning dapita sa makong sapa, kiniti mailan nga. Imo kaming gihatagan sa kagayunan, pinagi sa imong grasya. Aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong.
Salamat o Dios nga imo pa kaming gipabuhi hangtod ni higayuna. Kini ti mailhan nga imong plano nagalihok pa sa among kinabuhi. Salamat o Dios sa imong kaluoy, sa imong gugma, sa imong grasya. Nga dili kami takos. Uban ni kami pinagi sa pag tudlo kanamo sa Espiritu Santo nga maulay bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Naot nga kini mahimong panalangin. Salamat nini nga mong Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga higala, mga subscribers, mga followers ng atong Bible study through the YouTube o kaninyong mga kaigsuonan diha ni Kristo. Welcome sa tanan nato nga faithful followers nagmasinugtanon sa mando sa Dios kung kita patubuon diha sa iyang grasya o kay balo kang Ginoong Jesucristo. This is just in obedience to His command. Kaya kini man ang pagi nga kita magkakabot gayod sa atong espirituanong tumong, our spiritual goal, which is the spiritual maturity, the capacity stage. So, aniya pa kita magadupot. Nini nga itong tunanan nga giuluhan og the real keys of success in life. Ang matuod gyud nga Yahweh alang sa kalampusan sa atong kinabuhi. Og okay, padayon ta sa atong pagtuki niini. Og of course, kagahapon ning hunong man ta sa pipila ka mga naguna nga mga punto din sa doktrina, the real keys of success in life. Number 1, get saved by faith in Christ alone. Number 2, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Kunya, nabatadapit niini. Well, as atong may numduman, aniya kita sa ikanapo. Okay? Ikanapo, nag-iingong kini, nga confess every sin you commit. Flush them out of your life. So, mo ni, ikanapo kini nga matuod nga yawi sa kalampusan sa kinabuhi. Nakaron, kinabuhi na ni ingon nga Kristuhanon as a believer. Okay? Because 1 John 1:9 is not applicable to an unbeliever. Dili pa man siya magkagamit niini. Not until siya mahimong Kristuhanon. Kay kini tulumanon man kini natong mga Kristuhanon. We have to confess every sin that we commit. Kinahanglan gyud atong i-flush out sa atong kinabuhi. 1 John 1:9 bawo naman ta. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Unya, anaapod usab kini mabasa diha sa bahin ini, diha sa Salmo 38:18, Proverbio 28:13, ug sa Salmo 119, versikulo 11. Now, okay. Mao na ikanapo. Okay? Og ang ika-11, 11th real key of success in life, mao na ning pagpahuway diha sa Dios, pahuway diha sa Ginoo. Nga gitawag kini faith, rest, life. Diba ako kanang gitagaan usab og memory aid nini, Operation CTR. C, claim a promise. T,
think of what God can do to your problem, and R, relax, because God is in control. So mo na, Operation CTR. Kini ang agenda ni ining ika-11 nga real key of success in life. Rest in the Lord. Pahuway. Relax. You see? Mo naging lag faith rest life. Na kini yung faith rest, hyphenated man na. Hyphenated nga faith o rest. So, og binisayo ni mo na, pagtuo pahuway. In other words, kini mao'y kinabuhi nga naay pagtuo nga nagdala og pahulay. You see? Because of your faith, then, you are able to rest. O kanang rest niya, iyaha ka na. Kanang gitagana, gihatag sa Dios kanato nga mga magtutuo. Now, this is only applicable sa akong nanginingon nganhi kanato mga Kristohanon. Dili kini mo apply sa mga dili magtutuo. So ikaw nga di magtutuo nagpaminaw niini, hinugtuki kini. Just have an open mind nga kini imong magamit, imo nang masinati sa dihang ikaw na himong Kristohanon, makasuod ka na sa plano sa Dios. Okay? Unya, adto ta si ika-12. Ang ika-12 karon mo nay giingon og maintain humility. Unsa man ang humility? Ang pagkamapaobsanon. Okay? O ang laing nga ni ining doctrinal term ni ining humility is unsa? Grace orientation. Okay? Ang laingan. So, meaning, murag synonym kini sa pulong humility. So, maintain. Ipadayon. Okay? Kay ato manggi hisgutan base sa mga prinsipyo nga ato namang gitukbil katong prinsipyo, the way up is the way down. Okay? Ang dalan nga tus paingon sa itaas, nagsugod diya sa ubos. O kini, gisubay po din nato sa unsay kanang gilati diya sa pulong sa Dios nga God promotes the humble but demotes the proud. You see? Prinsipyo po da sa pulong sa Dios. Mo ang Dios maora ang source of promotion. O kanang maong promosyon nga gihatag sa Dios kanato, gumikan kay kita na natin katakos. You see? We are promoted because we have reached our goal, common goal as believers, which is spiritual maturity or capacity for life. So, ana natin katakos. Gumikan sa atong pagkamapaubsanon. We maintain nato kana. So, we have to acknowledge atong ilhon nga ang tanan, that everything you are and you have in life, wa tay katakos, dili kita angayan. We don't deserve, we don't earn, nor work for. Kay grasya man. So, mao na nga, mo na ika-12 na nga matuod nga Yahweh alang sa kalampusan sa atong kinabuhi. Na kinabuhi sa atong pagka-Kristohanon as believers. Kasabot ka. Okay. O karon ato ta si ika-13. Okay, daghan-daghan na ni nga atong gipangtuki. Ika-13, the 13th, giingon kinis in English og resist evil by avoiding the wrong crowd in life. Kasabot ka ba niya na? Kanang resist, unsa may resist sa Binisaya. Sukli. Okay? Diba? Sukli ang dautan, pinaagi sa imong paglikay sa dili
o sasayop nga mga kanang grupo diha sa imong kinabuhi. Na may mga grupos kinabuhi. Your friends, your peers, sa mga silingan baron, imong mga kauban man sa imong trabaho kung sana they are the wrong crowd. Bot pasabot, wrong crowd nga, dili sila ang tanan, of course. Ang bot pasabot natong the wrong crowd, maka-discern, makaamugo ka man, maka-alinggat ka man dayon. Unsay wrong, unsay right. Bot pasabot nga, maka-distinguish ka na. Kung kanang maong hugpong grupo, kanang maong pundok is the right crowd. Okay? So, kadtong wrong crowd, dili mayo nga pundok, kay di man kamo magka-pariha og pangunahuna, meaning you are not on kanang like-minded, but pasabot. Dili ka mo like-minded kay kanang mga usa ka pundok tingali mga kalibutanon, mga cosmic. So you have to avoid in order for you to resist evil. So mo na ang ika-13. Tukma, husto, kanang matuod nga yawi sa kalampusas kinabuhi. Mulampos ka pinagi sa pagsunod nimo niana. Avoid the wrong crowd in life in order for you to resist evil. Okay, now, mo na ika-13. Karon sa ika-14, unsa man, Operation VOG. Now, mura na po dugang na po nga memory aid. Now, unsa man yung Operation VOG? Okay, V. Unsa man yung V? Viewpoint. Ang O, operational. Ug ang G, geographical. So, viewpoint, operational, ug geographical. Operation VOG. Now, ang sabot na sabot. Kining viewpoint, mao ni panghuna-huna, matang sa gihuna-huna. Viewpoint. Nainumdong ka ba sa Isaiah 55, 8 and 9? Kanunay man nato ninggi kanang kutlo alang kanimo. Aron may numduman gyud nimo kanunay, ug di na gyud nimo kalimtan. Kang viewpoint, okay. Kining maong V nga itong gisgutang viewpoint. This is the viewpoint will of God. Kanang kabubuton sa Dios bahin sa pangunahuna. Okay? Kabubuton sa Dios nga atong huna-hunaon ang iyang huna-huna. Kini nga itong ibuhat pagtuon sa pulo sa Dios adlaw-adlaw. Nagtuon ta sa panghuna-huna sa Dios. We are learning God's viewpoint. Nakasabot ka? We are learning. Namaw na nga, adlaw-adlaw, sige tagkat-on sa dugang pag-yung mga punto sa doktrina bahin sa pangunahuna sa Diyos. Kaya ang pangunahuna sa Diyos, apil naman niya ng mga iyang kabubuton, iyang kanang tuyo, iyang plano, okay? Iyang pasidaan, unsa pa. Pangunahuna sa Diyos. Mao ni buot sa Diyos nga atong huna-hunaon. So, Isaiah 55, 8 and 9 lagi, sa ingon, my thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Na, mas labaw gyud ang mga pangunahuna sa Dios, of course. Asa raman niya itong pangunahuna. Hindi man makatupong ang pangunahuna sa tao sa pangunahuna sa Dios. Infinite ang iya sa Dios. Ang ato finite.
Kasabot ka? You cannot. Di gyud maka kanang labaw. Di nga ni makatumbas dili. So mo na nga Operation VOG kay ang V mo kana ang viewpoint will of God. In fact, kining viewpoint will of God answers the question, what does God want me to think? Sabi ni Isaiah, unsa may buot sa Dios nga akong huna-hunaon. See? Mo na ang kanang pangutana nga gitubag ang it should be God's viewpoint. Kay ang iyang viewpoint ana man diha ang iyang kabubuton. Viewpoint will of God. Naklaro ni mo? Okay. Mao na ang V. Adto ta sa O. Ang O represents unsa? Operational. Operational ang imong pagabuhaton. Okay? Ang imong function. Now, operational will of God. So, naghisgot ta din sa mga kabubuton sa Dios, okay? So, karon ang ikaduha, ang O lagi, operational will of God. That answers the question, what does God want me to do? Kita nimo? Unsa may buot sa Dios nga akong pagabuhaton. So mo na operational will of God. Matuman lamang nato ni pinagi sa atong pagpadayon, malahutayon, makugihon, masigihon nga pagtuon sa pulong sa Dios. Adlaw-adlaw. Okay? So mo na operational will of God. Karon ang letra nga G, unsa may girepresentar nini maong letra. Letra G, geographical. Okay? Geographical. Geography meaning it has something to do with kanang location. Excuse me. Lugar. Okay, dapit. So karon, this answers the question, where does God want me to be? Binisaya, asa may buot sa Dios nga ato ako o adtuan ako. Unsa may buot sa Dios nga akong adtuan. Where does God want me to be? Geographical will. So pananglitan, ikaw Kristohanon, destino ka og usa ka lugar nga diin adto ang imong trabaho. Okay? You are part of an organization o kanang corporation baron, kibutang ka diha anang lugara to do your job in line sa imong trabaho. Kanang lugara nga diin tuwa ka niya ng lugara gi destino, that is your geographical will of God. Nagasabot ka? Kana nagatubag na pod sa pangutana, asa may buot sa Dios nga akong adtuan. Na mao na gitubag nga adto ka ng lugara. Unya sa imong pag-function na dito ng lugara, you do your job as unto the Lord. Wa ka mo tuman sa imong kanang responsibilidad niya ng imong trabaho as unto sa imong manager o supervisor o CEO baron dili. As unto the Lord. Kita nimo kay nga naman. Di ba ato na ning gitun-an nga kung asa ka ng lugara, wherever your occupation is or status or kanang imong buluhaton, that is your full-time Christian service. So ayaw na naglimti. Mao na imong full-time Christian service. You have to function as unto the Lord. Kasabot ka na. So mao na ang ika-14
nga matuod nga Yahweh sa kalampusas kinabuhi. Okay? Muna ika-14. Karon, muhunong sa tadiha kay na mga punto nga akong dadunimo in line with our lesson may tungod nining real keys of success in life. Kaya mo man nga itong tumong nga kita magmalampuson lagi sa kinabuhi. Kiniiya gipahiluna na sa Dios, dili sa tao. Way labot ang tao nini. Kini atong magbasa, matunan, makatunan diha sa pulong sa Dios. Kini atong gibuhat, magtuon ta siyang pulong. Ug mao na nga ma-develop kining mga points of doctrine dinhi nga masul na gyud, mapundo na gyud sa atong right lobe of the mentality of our soul ang mga pulong sa Dios. Okay? And it becomes real. Ug anha gyud sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw nga paagi, anha nimo maugmad ang kanang proseso nga si Ginoong Kristo mahimo nagyong tinuod, klaro, tataw, tinaw, bugos, timos. Mao ni akong gipanggamit ka mga adjectives nga to describe this nga. Bible study or studying God's Word is not a joke. Ako kapitang gingnan kahapon. God is dead serious to His Word. So we have to be serious in our study. Mao na nga kay in the first place, human ta maluwas, we profess to love God, and if we love Him, mao man itugon pud sa Dios. If you love me, keep my commandments. Sunda, tumana ang akong mga sugo. You see? Mao na nga ang Dios naga pahimangno kanato nga iyang mga anak nga keep seeking the things above. Mao man gud ni kini atong ipangtunan, things above ni dili niya sa kalibutan dili. Mao to atong gingon bitaw last time nga God's word says keep seeking zeteo. The Greek word is zeteo, Z-E-T-E-O. Keep seeking zeteo, the things above. Now keep seeking na nagipahimutang sa imperative mood of command. Mando ba? Apan kini usa ka conditional. Now kay kini God dunay duha ka butang niini. Number 1, positional truth. Number 2, keep seeking the things above. You see? So, sa diha nga si Ginoong Jesucristo na banhaw, of course, misaka siya sa langit, right? So do we, kitang mga magtotoo. After we are resurrected, human kita banhawon, kano sama na? Sa panahon sa pagsakgaw, rapture. After we are resurrected or raptured, we go up to heaven, above. Musta? Zeteo. Ang zeteo, by the way, is in the customary iterative present. Now, customary, sabot, mo hinandan. Iterative, balik-balik. No, nakasabot na ka. Now, following the mandate or not following it, diha sa Colossus 3:1 tuod, kini is a matter of priority. It's a matter of choice. Naragod na nimo. Now, and it further is a matter of motivation. Pagdasig kanimo. It's a matter of motivation and right priority. So, samtag na. Now, unsa maning motivation? Pagdasig, sabi ni Visayan, di ba? Dasigon ka. Motivated ka. Motivation is, sa in English, giingon ni nila og inducement. Inducement
enticement, encouragement, incentive, or influence. So these are the kanang mga synonym. Now, for example, okay, taga kanako og pananglitan. Unsa may nagadasig kanimo sa pagsud og simbahan. Okay, butang ta. What motivates you to enter a church or to come to church? Unsa man? Tingala mo tubag kag, it is my love for God. And unsa may nagadasig kanimo to love God? Either by Bible doctrine or by the lust pattern of the cosmic dynasties. Kay this will boil down to do human good. You see? So duha ka kanang hinungdan na motivated ka either by Bible doctrine tungod sa pulong sa Dios or pinagi sa pangibog the lust pattern sa cosmic dynasties. So how do we know? What is our motivation? Unsa may itong may bawan? O unsa magyud ang hustong motivation? Na unsa may gisultin sa pulong sa Dios nga kanunay natong gibat-bat sa di pa kita magsugod. The Word of God is unsa? Alive and powerful. Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan. Now, bisag unsay atong buhaton sa kinabuhi, will always go down to motivation. Basta? It is Bible doctrine that judges our motivation. Ang pulong sa Dios may magahukom. Question, where does motivation come from? Tubag? From what you know in your Christian life. Basta? Unsa may imong nahibaw na. In what? If what you know, mao ang gitawag natog absolutes in God's Word. Okay? Ang imong kadasig is never affected by anything in life. It is therefore God, ang Diyos, mo'y nagadasig kanato, not we to motivate God. Magatawa man taog, kita'y nagadasig sa Diyos. Cannot be. What a joke that it is we to motivate God. Nga mo bitaw nga, na bitaw pulong sa Diyos na iyon. We love Him because He first loved us. That also comes from motivation. Basta? Now, through divine revelation, just noon nga pagpadayag, through God's Word, that God motivates us. Ayaw kalimot nga ang katakos sa pagdawat sa mga panalangin sa Diyos dinhi nining panahon pa. Capacity to receive God's blessings in time. Now, ang Diyos naga-function o naga-operate on the basis of integrity. Ang basihan ng ini ang kanang masaligan. Now, ang Diyos nagapanalangin ni adtong ana-anay katakos. Maoray iyang kanang panalanginan. He blesses those who have now the capacity. So, God mandates believers, nagamando ka na itong mga magtutuo nga kabuton ta niya ng spiritual ng pagkamtong. Spiritual maturity. Kaya mo man ka na God ang the stage of katakos, capacity. It is reaching this stage niining nga imo na pong masinati ang personal love for God. You see? Muugmad ka ng imong personal nga gugma to sa Dios, that we are truly motivated to love God.
Mao na ang matuod yung dasig kanimo sa paghigugma gyud sa Dios. It is studying. Not only kay studying, but metabolizing, believing and metabolizing and applying God's Word that we can truly love God. Ayaw ni kalimti. It is only pagtuon, kanang katon, pagtuo, o paggamit nining pulong sa Dios nga kita makaingon gyud, siguro gyud nga kita tinuoray yung nahigugma sa Dios, that we can truly love God. And ang Dios nagaingon, nagasulti, if you love me, keep my commandments. Diba? Balik-balik yun sa pulong sa Diyos. So I repeat, God operates on the basis of integrity. Ay ang pagkamasaligan. Dili maapektahan ang Diyos by the decision of a person. Dili. Nunca. So, God is not affected by the decision of a person either to believe in Christ or to reject Him. Dili siya mapiktahan. Okay? So, ang bersikulo nga that refers to this is Colossians 3:1. Ang Colossians 3:1, God includes the doctrine of motivation. Ang pagdasig ba? Motivation is a very important thing in our spiritual life. Mark that very well. Ayaw na nakalimti. Ang pagdasig. You see? So, mo ba ito? Ang Colossians 3:1 nagyong, if ye then be risen with Christ, seek ye the things above. Na. Pangitaag yun ang mga butang na tuwa sa itaas. So, again, kining maong bersikulo, nag-appeal kini, it includes the doctrine of motivation, pagdasig. So, ang verse 1, nagaingon, if ye then be risen, ang mapasabot, nga gibanhaw, of course, hindi ka makakita nini. It cannot be seen because this is spiritual. So, because it is spiritual, kitang mga magtotoo have to live our life in a spiritual way. Kasabot ka? Remember? The Christian way of life is a supernatural way of life, and as such, it requires a supernatural way of execution. Spiritual nun. Dili tinawahan nun. Now, so, believers should not be motivated by circumstances, kundili sa pinaagi sa pulong sa Dios. Mo'y magadasig ka nato. Hinumdumi kini nga ang Dios dili lagi maapektahan by any decision man makes in life. Dili. He is not affected. God is God. He is perfect. His plan is perfect. Our Lord Jesus Christ said, if you love me, keep my words, my commandments. Now, if we love God, we also have to love His words. Gusto? Morning. Sige tagtuon sa pulong sa Dios. Now, kay ang nagadasig ka na tumaw ang iyang pulong. Ang iyang kanang huna-huna. Iyang pagkabubuton, plano, tuyo. You see? So, the one is useless without the other. Mo nagiingon diha. Hindi lagi ni mo mabuwag ang pulong sa Dios o ang Dios. They are one and the same. Now, actually, we do not mean God is useless. It is His Word that becomes useless to our life if we do not know His Word. God's Word is the written Word. Christ is the living Word. Di man na. They are one and the same. Ato ni padayon ugma. Ayaw si Piat sa sumpay o sumpay nining atong gipangisgutan.
Okay? So, kung of course, daghan magyug kang mga pangutana, I know. Pagkanang imong mga pangutana, maanam ra nagkatubag sa imong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Apan kung sa imong pagtuon ni tapaw-tapaw o mga sa ganahan ka lang, dili matubag imong mga pangutana mo ni nga this is a challenge natong tanan na hiluna na niining maong matang sa pagtuon, inculcation method, ICE method, kini grasya, wa ta magpahambog visa gamay wa gyud ta ikapahambog kaiyahan ni sa Dios. Igo lang ta nagtuman, nagasunod sa iyang kabubuton. Magampo ta. Heavenly Father, we thank you for this opportunity sa pagtuon sa imong pulong ni ining adlaw. Dili kami takos ni ining tanan o Dios. Tungod kay grasya man lang kini o igo lang kami pagdawat ni ini. Ang imong kabubuton hingpit mangayon. Busa hinahot nga kini may imong panalangin, masilsil gayon sa among alimpatakan, sa among kalagong nga kini among magamit sa among adlaw-adlaw panginabuhi ingon nga mga anak nimo. Salamat o Dios. Nga among Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry kining tanan. Among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.